May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word. Ang sinimana nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. So brothers and sisters, ang ato ang ebanghelyo karon kinutlo kang Juan kapitulo 8 bersikulo 1 hangtod sa 11. So mo ni ang ikalimang Domingo sa Kwaresma. So makita nato nga atong niaging simana nga ebanghelyo, si Jesus gisaway o gihagit sa mga kananaang Hudiyo or sa mga Parisiyo o sa mga Eskribo nganong nakigsalo-salo siya sa mga makasasala, labi na sa mga tax collector. Karon na pod nga ebanghelyo, nagiskot na pod og usa ka babaye nga gidala diha sa iyang atubangan samtang siya nanudlo o gipahukman sa iya, no? O ngani kanana ang makita nimo nga ang atong kananang ebanghelyo nagisgot gayud og kanana ang kalambigitan ni Hesus sa mga makasasala, no? Kay mao man gyud ang tuyo niya pag-anhi dinhi. Ngani makita nato nga siya kanana ang salo-salo po siya kan Sakios, no? Usa ka kubrador sa buhis, no? Makita nato nga ang usa ka kananaang babae, no? Nga gidihugan siya o kananang mahumot kayo nga kananaang pahumot diya sa iyang tiil, no? Diya sa balay sa usa ka Parisiyo. So mao ni ang tipik lang ni nga mga ehemplo, no? Nga siya gayon ang iyang katuyuan gayon para pakiglambigit, no? Pakiglambigit sa mga makasasala kay ihapon ug tagaag kaluwasan, no? Kaluwasan diri sa kalibutan ug kaluwasan ug madamlag didto sa kinabuhing dayon. So kanana ang mao kanipod ang pista sa tabernakulo, no? Gitunong gyud sa kanana ang mga Parisiyo o ganang mga eskribo o uban pa nga mga lider sa Hudiyo nga kanana ang iyang gidala ang babae diha kang Hesus samtang siya nga nanudlo daghang kayong mga katawhan para siguro mabitik siya, maulawan siya og naiisyop diha kaniya. So wanto kita sa ebanghelyo, brothers and sisters. Sa bersikulo 1, miadto si Jesus sa bungtod sa mga olibo, no? Ug sayo sa buntag miadto siya pag-usab diha sa templo ug gialirungan siya sa tanan. Bilingkod siya ug misugod sa pagpanudlo. So ngano mang dito man siya sa olibo anang kananaang before this day, no? Nanudlo siya sa templo kay kananaang nag-ampo man siya. O ngani gipangita siya sa mga tao. Bata pagabuntag nimbalik siya sa templo ug nanudlo. So sa bersikulo 3, ang mga magtutudlo sa balaod ug Parisiyo nagdalag babay nga nadakpag na napaw. Gipatindog ni siya sa atubangan ug gingnan si Jesus magtutudlo. Kining babayhana nadakpag na napaw karon nagmando ang balaod ni Moises nga ang babaeng sama ini batuhon hangtod nga mamatay. Unsay ikasulti nimo? Ila ning gisulti aron pagbitik niya sa ingon. May ikasumbong sila usab batok kang Hesus. Mitikubo si Hesus ug misulat sa yuta. Ginamit ang iyang tudlo, no? Mitikubo na siya ug nagsulat-sulat. So brothers and sisters, usa ka babae nakita nga nanapaw or ang iya dayong kanang kaparis day dili ba na kaparis day asa man, no? Sila mang duha ang kanana ang nakasala og panapaw. Ngani sa Hudiyo ang ilang practice ang babae manggod og lalaki nga na kanana ang naaktuhan mo man itaral diha sa
due process nila, no, hukman sila diha sa ilahang konseho, o before that tagaan sila og proper nga pag investigar, no, pag proseso diha sa pagpangutana nila og ang ilang pag-akusar nga nanapaw sila tinuod ba gayod, no, naay mga witnesses. But diri karon wala. Nganong ang babae raman gidala diha? Muna makaingon ka nga si Jesus nagsulat-sulat diha sa kuan kana na ang yuta, no? O wala siya magbali-bali. Ngano man makita na to nga naagi diferensya sa ilang pagdala sa babae, no? Asa man ang iyang kapikas nga partner niya sa adultery, nganong wala man diha pagpanapaw, nganong wala diha naktuhan o kuan kana na ang aktuhan gyud sila na sapon. Asa man diha ngano man nga wala may due process, no? Wa man sila imbestigahan og tarong. Ngano man diretso kang Hesus. So usa ni sa pagbitik nila kay kung mo diha diretso si Hesus mo desider kay ila ba nang gisayt, ila ra bang hisgutan ang balaod ni Moises. Ba't wa man pagpasabot ang balaod ni Moises diretso dayon hukman ang babae, diretso man ang lalaki, no? Nganong babae ra man eh. So dapat man lang si Jesus nga nagsulat-sulat sa kanang yuta, no? Kay unsa may akong istorya ini mga tawhana, mga lideres pagyud mo nagdala ini babae, nag-akusar ini babae, naghukom nini babae, nanay ilang hukom daan sa wala pa, no? Wala pa gani maimbestigar og tarong, no? Kay ilaha man gisayt ang kang Ezekiel kapitulo 23 versikulo 43 to 47 nga nagsuggest, no, naghatag og panangignan nga batuon yun katong masapon sa kananaang manapaw gawa sa Leviticus kapitulo 20 versikulo 10 mao gyapon, no, ang penalty sa pagpanapaw is kuan yun kananaang pagpatay diha sa pagbato. So brothers and sisters, muna si Jesus yung siya something is wrong ini nga mga tawhanan ni mga nilires pagyud, mga eskribo o mga parisiyo karon kananaang gidala diri diretso dayon ipahukman sa ako, no? So brothers and sisters, sa versikulo 7 kay may padayon man sila pagpangutana, may barog siya og miingon muuna pagbato ang walay sala. Unya mitikubo na pud siya pag-usab og nagsulat sa yuta, no? Kay ga-insist magyud sila nga pangutana magyud, nagpadayon magyud na pangutana di may barog si Jesus. Iyang gipangutana nga muna pagbato katong walay sala, o nibalik siya og lingkod, mitikubo siya, o paghumana na nagpadayon siya sulat-sulat. So unsay nitabo, no? So brothers and sisters, sa versikulo 9, sa pagkadungog nila nag-iyahay sila panghawa. Nag-iyahay sila pamahawa. Una ang labing tigulang nahibilin si Jesus ug ang babay nga nagtindog sa tubangan. Nagtindog sa tubangan si katong babae nga nasapon og panapaw, no? So sila tanan ng hawa. Nagsugod kuno sa mga elders, mga lideres, kisa may mga lideres di ang parisiyo rapon o mga eskribo mo igauna-una, sila ra po igauna-una og panghawa
Dahil kisa dahil sunod, mga tiguang. Dagko ra bang bato ang ilang gidala. No? Mga bata, apil mga batang gagmay. No? Katong makadala nagbato, apil. O dala. O nangawala sila. Nubusa sa verse 10, mitindog si Jesus og mingon, babae, hain sila. Walay misilot nimo. Ang babae mitubag, wala Ginoo. Miingon si Jesus, dili pud ko musilot nimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. So, in English ni, from now on, no? Sa Binisaya, lakaw ug ayaw na pagpakasala. But sa in English, from now on, sukad karon, ayaw na pagpakasala, no? Ayaw na pagpakasala. May po og imong tan-awon po sa in English kay sukad karon ayaw na pagpakasala. But kanana ang sabi ni siya, lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Pagpadayon sa imong kinabuhi, but mag-usab ka, no? Dili ka na magpakasala. So brothers and sisters, yun na ang ato ang hubad sa ebanghelyo, no? So ang pagpangutana karon, kita sa ato ang kinabuhi, brothers and sisters, nahukman na ba kita? Kanus aman nga panahon nga kita nakasinati nini nga gihukman ta sa atong isikatawo. Usapod, basi kita pod ang naghukom, no? Sa ubang katawo. Unsa man ang ato ang mga butang nga ato ang pagabuhaton para karong Semana Santa, karon panahon sa Kwaresma, mapatgang nato ni, mapangka nato ning mga kasalanan nga atong nabuhat. Kaya nga naman, iyon si Jesus muuna pagbato ang walay sala nan kinsa may walay sala nato dinhi. So brothers and sisters, salamat kayo ug maayong gabi sa tanan. Sa sunod na pud nga semana ang ato ang pagtuki sa ato ang kanang pagtuon diha sa ato ang ebanghelyo. Light them with my word. Ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ayaw kalimot og like og subscribe nini ato ang video o mapasalamaton kami daan o malipayon kami o inyo kaming suportahan para magpadayon kini ang ato ang pagtulunan sa layko. No? Salamat.